Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ama na mo anak ka sa mga langit. Pagdahigo ng imong ngalan. Maabot ang engineer matong pagbuti ni sa yuta may sa langit. Ang kalanaw na mo sa matag adlaw ihantag ka na mo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa mga salaing. Pasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa pananaluwa sa kami sa dautan. Amen. Mayong adlaw ka natong tanan. Sa akong reflection ba batok sa adili ba kanang kuan bitaw claim sa so ako lang idayag pagka istorya Roman Catholic Church no sa padayon sa ilahang pagpanudlo nga kaning ang Roman Catholic Church is the church that's founded by Christ daw niya gigamit nila ang katong sa Mateo nga ebanghelyo nga mao ang Pedro ibabaw nining bato itukod kong simbahan. So kung mahog ang Romano Katoliko dili siya faithful sa history no kundi ang iyang ginahatag nga istorya is deception kanang pagpanglimbong sa matuod nga history sa istorya sa simbahan sa panaw. So kung magbase ta sa Pentecostes nagsugod ang simbahan sa Jerusalem kinsa may obispo sa Jerusalem si Santiago no igsuon sa atong Ginoong Jesucristo igsuon dili ingon nga igsuon nga sa dugo but igsuon sa ama sa kuan kay ang guardian no si Saint Joseph man the betrothed. So si Saint Joseph may anak so balik ta sa simbahan hantod sa naabot sila sa Antioquia Acts 11:26 buhat 11:26 nga natawag silang unang Kristiyano. So, ang ikaduhang simbahan nga natukod sa ibabaw ni Kristo, no? Diha sa universo nga pagtuo diha kang Kristo, mao ang ikaduhang simbahan mao ang Antioquia, no? Kay dito man sila sa pagpanlutos diha sa Jerusalem, naabot sila sa Antioquia nga dito nadayag nila ang ilahang pagtuo. So, ang unang obispo dito nahimo si San Pedro. Ang segunda patrona mao si San Pablo. So ang patron sa Antioquia mao si Saint Peter and Paul. Hantod sa nilabay ang panahon nga nikuyanap ang Kristyanismo, naabot sila sa Alexandria, Constantinople, hantod sa Rome. So ang katong mga panahon na ang mga Kristiyano nga naabot sa Rome, dili pa ingon nga ang Roma Kristiyano pa kay tuig sa panahon sa 64 kuan pa man pagano pa no o taud-taud pa sila nga nahimo og unsa ni hantod sa maski nga na ordinahan na si Linus isip usa ka obispo unang obispo sa Roma dili man siya ingon nga ang tibok Roma Kristiyano no later pa na siya naabot na part. So kung mingon ta nga unsa man ang simbahan nga tinuod ni Kristo no kay nigawas maning pulong sa diha kang San Ignacio no sa tuig 100 plus nga mayong buntag Father Bunyil no so share lang ko sa akong reflection sa kay warag na bungog na ko sa kaning mahog o dili faithful nga tudlo sa Romano Katoliko sa ilahang pagpangangkon nga sila ra gyud no ang matuod nga simbahan ni Kristo so nga gitukod. So balik ta nga sa simbahan. So dili pa ingon nga kuan gyud dili pa gyud ingon nga simbahan no nga Kristiyano simbahan ang Roma ng panahon. So ninggawas ang pulong na Katoliko dihang gidakop no si gipadakop ni Domitian emperor sa Roma no
Year 100 pa na, no? Emperor sa Roma si San Ignacio, ikatulong obispo sa Antioquia. Dito nagsulat siya sa Smyrna nga diha sa iyang pagpanaw uban sa mga sundalo sa Romano, masking na siya sa kanang carriage nga murag kulungan. Na himamat niya kay daghanan si San Ignacio sa nga Antioquia, obispo Antioquia. Kuan siya kanang dayag kayo, kanang ilado siya, no, sa Kristohanong pundok sa mataasa nga lugar, sa iyang pagkabalaan, sa iyang pagkasantos nya. Dito nagsulat siya nga mao day ni ang Katoliko nga pagtuo, no? Katoliko nga pagtuo. Wala siya nagsulat sa kaning gipamulong karon, gipanudlo karon nga kinahanglan gusto mo Katoliko magpa-under mo sa Roma. Ang pasabot ni San Ignacio Antio nga ang pagtuong Kristohanon gikan sa Jerusalem padulong sa Roma, isara ang pagtuo. Dili ingon nga isara ang obispo, isara ang Santo Papa, no, dili kay matag simbahan, mayor nga simbahan na ay kanang tagdumala, no, nga gitawag ana nila. Maayong adlaw diha kanimo Jackie Bingil. So ang kapait lang sa Romano, dili siya faithful sa sakto nga istorya sa simbahan, no? Kay i-deny man nila ang existing, no? Ilabi na kung muadto ta sa Fourth Ecumenical Council, kung wala pa na sayot nga naghatag o nagsulti nga daay simbahan ni Kristo na ay 5 ka simbahan nga natukod, no? Roma nga gitagaan o kanang titulo nga una pero parehas sa tanan. Kung primus inter pares kung sa Latin, kung sa English first among equal. Pero ang gikuha sa Roma, first naman gusto niya mahimong mo na nga 1054 nibula gayud sila, kay dili man nila madawat nga dili sila ilhon nga ulo sa simbahan ni Kristo sa 5. So mo na Roma, Constantinople, Antioquia, Alexandria o Jerusalem. Pero sa bago pa ang Fourth Ecumenical Council, ang Jerusalem mao ang gitawag nga inahan sa tanang simbahan. Kay ngano dito man nagsugod ang katong pagtuo sa Jerusalem, no? Dito man si Kristo nga tao. Dito man gitawag ni Kristo ang mga apostol. Dito man ang Pentecostes. Og dito nahitabo ang pasyon, kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. So mubalik ta sa kuan nganong naa may Orthodox nga pulong, kay panahon atong after nga nagamit ni San Ignacio ang pulong Katoliko, daghan mga mali nga pagtudlo na dili na hiaom sa usa ka pagtuo, no? Mao na ginggawas gigamit sa mga balaang amahan sa simbahan ang Orthodox, mao na siya Orthodox, sakto nga pagtuo, sakto nga pamuyo, no? Paog pangkinabuhing Kristohanon. So mao ra na dapat unta ang itudlo sa ma-defeat magud sila, no? Na dili na sila hugot nga matinud-anon sa Kristohanong pagtuo, kay daghan man sila gi-introduce. So mao lang na ang akong i-share karong adlaw, o ginaot pa unta na nakapadungag sa inyong pagsabot sa Orthodox nga pagtuong Kristohanon. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. God bless.